Kundo na may mga dapit, pangan o hitabo, ninhahisgutan nining atong sugilanon. Bunga lamang ka na sa hunahuna o gwa tuyua sa tagsuat. Mr. J.A.M. ang HSP, DTSU o ang Ferge Leono YouTube channel. Nagkahiusa sa pagdalit kaninyo nining tugup sa aksyon nga sugilanon. Utton damutan! Pakigpiso sa katarungan. Ako ay natukso sa laya. Tagsuwat og direktor, Mr. J.A.M. recording technician, Fingers Machine Production, music and special effects, Ferge Leono. Kining tanan gidalit alang sa iyong kalingawan sa AVRC3 Drama Production Center. Pakigpiso sa katarungan. Ako ay natukso sa layaw ng laman na humon sa barkada at sala ng sanlibutan. Panandali Og karon mga higala, aniya kining atong sugilanon. Pakigpiso sa katarungan. katapusan. Magsisiman ako ngayon, ito ay huli na. Habag na lang ng Diyos ang tangi kong pag-asa. Pagkadaghan sa akong buntunon nga lubi, uy, saon pa kanimo human ganahan makakuha gyud krog 300 ka 3,000 ka buok lubi. Pagkakapoy ani ay paita ning pobrita. Kapoy ka. Ah, Dulan! nay. Dali na dong, undang na. Kay oras yung komedya na dong. Pahuay na. Nay, ako na ning tiwason nay kay kinahanglan makakuha ko og 3,000 ka lubi aron makakuha na ko'y kwarta ron nga 900 nay, may na lang nay ba? Ugma lain na pong 3,000 ka lubi akong tiwason. Ay, dali na dong. Kainit kay pang sabaw. Oh, na, bago pa ko nga luto. Init pa kayo ni. Dali na. Sige lang nay, gamay na lang kayo nay, mga 1 ka buok, bulo na kabuk lubi. Ako na paspasan nay. Ano na lang, sige. Ayun kapoy dugay na. ka, ha? O nay. Dong. Unsa man dong, may mga gini mong pagkahigo sa sabaw. Unsa man giganahan ba kaani ako? Lamig kayo mga inuutan nay. Kay may pagkatimpla nay, may gining utan nay kay makapabasko ginistong lawas nay. Ikaw go dabis nanay nako. Salamat dong, ha? Oh, yun na pa di ay dong. Muna ako may nakita sa imo dong nga. Ilabihan naman gini mo pa ni kamot. Unsa ba gyud dong? Unsa man gyud imong plano? Unsa ba gyud imong nakita sa imuha karong kaugalingon, ha? Ang imong kasing-kasing na ba nakita? Ano mo? Baminyo ka na? Manay pero naning kamot ko nay kay atong amo ron diri sa sindanay naka-stricto naman. Nga ang natay abangan rusto ang tukuran sa tumbay kinahanglan natong option munang mukutan nay kunay. Kinahanglan makakuha nay ko og 3,000 ka lubi aron makakuha ta sa atong abangan.
Mao ba dong? Sige, Nay. Saan tumugod ni Nay nga. Kung naparoon si tatay, Nay, mayayong tayo siya na ko, Nay. Hindi rin tata maglisod ng kayo ron. Anak. Please come in. Wa ilak ang pultahan. Good morning, General Lamberti, sir. Oy, Captain Oberton, ikaw man ay kini. Sod. Yes, sir. Sod, Captain. Ani ako, sir, para isubmit kini akong report dito sa akong assignment sa Davao de Oro. Apan sa pa, likod na. Thank you, sir. Ani kini akong report, sir. Yeah. Up. Ako gapagabasahon niya. Base sa imuhang report, Captain Oberton, daw sa midagsang o midaghan ang mga NPA dinhi nining ato nga probinsya karon. Yes, sir. Sa among area of jurisdiction, among nasayran nga misaka gid ang ilang recruitment. Daghan magud nga mga factors tungod kay una, mudaghan pod ang mga abusado nga na-assign diring dapita tungod sa mga anak og asindero nga nakahupot og gahom og gumikan po sa atong krisis karon. Grabe magini mga negosyante ko, sir, ang ilahang ginansya adto man lakuhaon sa mga tao, labi na sa mga pobreng mag-uuma, sila gid ang grabeng apektado og kini ang nahimong kapital sa mga NPA sa ilang recruitment. Mao ba? Mao kana nga mas nainganyo nila tungod kay balaw nabiya ka sa ilang propaganda, sir, nga daoton nila permi ang atong gobyerno sa pamandugno na tay efforts aron nga tabangan ang atong mga kaigsunan nga nagkalisod. Gilawgaw po ni aning mga politiko ug mga nasa gahom nga kurakot kayo. Muna nga ang atong projects dito, daghan kayong mga mulo ang mga katawhan. Nagdugang-dugang pag ini akong isa ka kauban, sir. Sakit nga palandungon, mista biya din ako, sir, pero anak maguni siya og gobernador og asindero og naani siya na-assign dito sa Davao de Oro. Mo ni ang number 1 nga gikaintapan sa mga NPA. Abusado po ni kay, sir. Hindi magud pod basta madutlan sa human rights kay anak og politiko. Lakas mo ni kayo. Mo na nga I think kinahanglan kita muhimo og konkretong plano, sir, kay gawas nga mao ni nagdugang sa recruitment sa NPA, naapod may na dawat nga mga info nga nagproteher po ni siya o nagparticipate sa mga sindikato nga nagpayuhot og mga illegal nga butang. Mao ba? Mao ba kini ang imuhang kauban kaniadto sa Philippine Military Academy? Imuhang mista? Yes, sir. Mao kini si Major Isgira. Si Major Isgira. Pamilyar na ko ni Captain. Kinahanglan nga ato kini nga hitukan og mayo, Captain Oberton. Kinahanglan nga maghimutag mga plano kung saon pagsumpo kining nagakahitabo karon nga dili mayo sa atong probinsya, Captain. Yes, sir. Andam ko sa ug tagana nga mo tuman kung unsa man ang atong buhaton, sir. Sige. Ipatawag ko rin niya ikaw kung na doon na ako'y konkretong ebidensya mahitungod din mga butanga, Captain. Yes, sir. Thank you, sir. Permission to leave, sir. Alright. Ako ning episyon. Akong imnon. Animal, di gud mosugot si kumparing Mundarti nga ibaligya ang iyang kalubinan. Animal,
Pagkadaghan ra ba sa bulawan niya dong maong dapit? Sigun sa kong nahibawan. Inom pa ko. Kung maako na kato, madato lagi kami maayo. Madato kami. Apan, nagmagahi yun ang animal nga kumpare nako. Magkalagot! Paps! Nganong ginom-inom ka man? Ani ay kanali ay akong uniko iho nga akong anak sa akong ikapitong asawa. Bayo kini ebol kado. Imo na. Ambi. Usa to imong pangutana gani hado. Ang anong nainom ko? Mo ba ko to imong pangutana? Oh, nganong nag-inom ka man? Doon ako'y dakong problema. Unsay problema mo, Paps? Nakatultol ka ba niya dong hasinda kalubihan? Nakatultol kayo, Paps. O kay salig di mo anak. Una-una, major ko. Ug nasweto ko sa tanang lugar ng dapita. Husto nito. Gusto ko nga maato katong maong dapit. Yun na pa, Paps. Iwan, Anong imo pa man tong interesan? Di ba dagan man kitag kayutaan? ito'y kapakayo do. Iho. Oh, Sigon sa akong nahibawan. Daghag bulawan katong maong kalubinan. O gusto ko nga paliton kadto aron sa ingon. Kita ang makaangkon sa daghang bulawan ni atong dapita. wag kay may mo, Paps. Di ba ikaw may gobernador na ring dapita? Mao lagi. Gibuhat ko na ang tanan nga mga legal nga proseso aron lamang maangkon ang maong dapit. Apan nagmagahi gyud si kumpare Mundarte ug di gyud niya ibaligya kanako ang iyahang kalubinan. Ayaw ka bala ka, Paps. Buhaton ako ang tanan. Ako ang bala. Unsay buhaton mo, ha? Unsa? Kinahanglan yun nga matuman kining akong plano aron maamo ug mahimpit na ang among pag-ilog sa asyenda kalubihan. Yun na. Kadugay bas mga panuway. Sir! Nanay na, sir! Teniente! Sod! Mayong buntag, sir! Payong butag. Pasensya, sir, ha? Kay nadugay mi. Wa, manggon may mga pagkogod. Wa mo yung mga pako. Pero kung musuyop mo, manglupan mo. Ay na naghisgot sir kay ato-ato ra na. Di ba, Sargento Mercado? Yes, sir. Ato ari na. Kinigyod si Mercado. Sir, unsa may among ikaalaga di mo sir nga mong imo maming gipatawag ha? Paminaw mo. Teniente. Oh. Gimo. Og Sargento Mercado. Oh. Doon na kita'y dakong plano. Uy. Unsa mo na sir? Paminaw mo. Oh, minami. Doon na kita'y misyon. Mission. Ang pag-ilog sa asyenda kalubian. Asindag kalobian. Ayaw mo kabalaka. Mabulahan mo ani. Tungod kay ang maong kayutaan o maong asyenda. Daghan og bulawan. Apan sir. Tanaw sir ba? Unsa man na, Teniente? Kinsa man ang atong misyon dito sir? Unsa may atong buhaton dito sir? Doon ako'y natdungog nga balita. Nga daghag NPA ditong napita. Up. Og kinahanglan nga maminaw gid mo sa akong mga plano. Musunod mo sa akong plano, nakasabot. O sir. Sir. Apan sir, Unsa man, Teniente? dili kahata mag-court martial na sir kay marag delikado na atong pagkabuhaton sir. Teniente, dugay ka na sa military. Karon ka lang may baw. Usa ako ka major. Ug busa, ako ang bahala sa tanan. Ha ha ha. Buhat nato ang tanan natong buhaton
ug dapat maplano kini nato sa husto. Sinsya sa nakalimot mo ko nga. Gamhanan ka man day sa military, sir. Karon paminaw mo. Oh, Ingini atong plano. Tenyente, unsa tong plano, sir? gubato nato ang maong dapit. Apan, dili kini nato buhaton sa adlaw. Kung dili, tungang gabi atong rondahon o pamatyon ang mga NPA ditong napita. Ariglado, sir. Ha, kini, kadugay-dugay na pagkuha kasuway gubat, sir. Paibala nga itong mga sakop. Ikaw na bahala ka nila, tiniente. Og, paminaw, Oh, sir. ang atong sakyan, duwara ka siskbay ha? Oh, sir. Og, usa ka kumpanya na tang tanan. Nakasabot? Oh, sir. Ang mayo ni sir, ako sa usa ka 6x o kini si Sargento Alfred Mercado. Mao'y sa usa ka 6x, sir. Sige. Sige, Kitang duha ang nasa 6x, tiniente. Og si Sargento Mercado, ato sa Pikas 6x. Oh, sir. Sige. Kay marag nasa kong ibawon, sir, marag gimingaw to niya si Captain G. Mark, sir. Mauna nga, sila ikaw ba nito, sir? Si Captain G. Mark. Oh. Suod ka na sila, sir? Si Udoy, ba sila? Oh, suod sila sa Alfred, sir. Ikaw na bahala ka nila, tiniente. Oh, sir. Gan ko sila kanimo. Arigato, sir. Patik! Dulan ko sa opisina ni Paps. Ya, tukon ko na. Short lang. Wala ilak. Uy, Paps. Ano sa mga gibuhat? Ay, nagabasa-basa ko nining dokumento. Ano sa nga klaseng dokumento ka na? Ay, kaning legal documents. Unta nga akong ihatag kay kumparing Mundarte. Aron mapalit na ko ang ilang yuta. Taglagot ko nini. Tigil siya suot. Nya siya man, doon na ka na ba'y plano? Paminaw, Paps. Mino ko. Doon na ako'y plano nga gihimo. Bawa. Ug usa sa kumang plano. Ang pagpuo sa mga rebelde nga atoa sa Hacienda Kalubian. Mayo, kayo na kay pano. Usa mo nang nasibuhang kamot nga papel. Be, akong basahon. Mao kini ang gitawag og date of sale. Niya. Masa? Totoo. Usa kini. Usa kining usa ka papel. Uy, sketch man day kini. Ikaw ba'y nagbuhat ni iho? Ako'y gabuhatan na, Paps. Akong susihon, be. Kung husto ba yung kini? Mayong pagkabuhat, anak. Unya, usa pa may dugang plano nimo. Kung ikaw nga akong pangutanon, unsay mong plano sa pamilya ni Mondarte? Gusto ko nga mahanaw sila nining kalibutan na. Puhon sila. Matuman, Paps. Nahala, sige. Pagplano na mo sa imong mga bata-bata, aron sa ingon, may skill yun dayon ang pag-atake. Humanan itong panag-istorya, Paps. Tapokon ko rin ang atong masakop. Aron, masugdan ang maong plano. Pamino ka mo, Teniente mo, o Sargento Alfred. Sir, yes, sir. Yes, sir. Doon ako ihatag ninyong direksyon. Unsa man na, sir? Ikaw, Teniente mo. Ani ka mo maatake sa tuong bahin. Ug kamo sab, Sargento Alfred, dinhi sa wang bahin. Ug kami, dinhi sa ibabang bahin sa buntod. Oh, yes, sir. Kami ba'y unang mutake, sir? Yes! Kapila ko magbalik-balik ko mo, Teniente mo. Sorry, sir. Sige. Basta kayo mo ang plano, ha? Nakasabot? Sir, aragado, sir.
Am I clear? Sir! Yes, sir! Nyor Edmondo! Happy New Year, Nyor! Happy New Year, Don Edmundo. Same to you, Maring og Digoy. Way, sa pa yan, sir, oy! Salamat kayo sa inyong pagduyog sa ako karong New Year. Sa pag-uban ka na ako, bisan kay ako lang usa diri. Kay ang akong asawa, awan sa abroad, unya wala ko diri akong mga anak. Salamat yun kayo sa inyong pag-uban ka na ako. Way, problema, sir, kay kasabot mamaya na, di ba, lab? Oo. Lab maring? Oo. Si Maring, labi kong lab nga Maring, oh. Masabot na niya, iputan lang ka. Oh, butan ka man nga pagkaamo. Una nga, suporta kami nimo bisag kami pamilya sa amo, pero ari gyud mi nag-New Year, Nyor. O sige, ato ta sa komedor, ato atong salu-saluhan atong gipaluto nga pagkaon. Dali Maring, di mga auto Maring. O, tala, tala. ng mga bumbilya. Kikindag-kindag, kukurap-kurap, pinaglalaro ang inyong mga mata. Okay, karon. Ani ana kita sa dapit. Nga gitudlo sa tuan ni Major Jigger. Bantay mo ha mga kawan. Alerto mo ha. Tinindi, kana bang kamarindi ang budigaw, di ba maumana ang atong target area no? Oh, mauna. Okay, ready na ang basuka. Bili na mga bomba. Okay. Huwat mo sa akong signal ha. Okay, okay. Yes, sir. Karon. Marag husto na ang panahon sa pag-atake. 3, 2, 1, fire! Utton damutan! Utton ang mga dangan puhon! Sunog yun, sunog. Uy, dunay nagsiwil nga ulo. Targiton ko kini. Kinip. Oh, kan. Nagpakapakan ang well ang taong bahin. Pangandam ka mo. Kaya kita na po ang musulong diri sa walang bahin. Okay. Get ready. We are ready, sir. In 3, 2, 1. Para! Timba! Tanangin niyo! Abi na ikapa. Kung dartikon. Kinep! Naigo ni mo, sir! Naigo ni mo, sir! Grabe mayuhan yung shoot, sir, oy! Bira na! Bira na! Tuapaw! Kana! Igo gapon! Purot mo ron! Mga NPE mo! Purot gid mo karon! Kini pa! Doon ay tuwa sa punuan sa rubi ay! Nagtago-tago dahil kadiyahap! Kining imog! Murag buta-buta na sa tuong bahin o ngadto sa wang bahin. Hindi ang atong mga sir. O atake ito, sir. Relax lang. Pagbuhat mo sa komando. Adunay 5 ka tawo nga nagpadong nila, sir. Atake na to sila. Relax lang.
Pusilo na kami, sir! Relax lang. Dili ka na ang mong mga NPA. Ato ka na mga penetrator. Nga nag-una din ha sa target area. Kauban dito na, sir! Naibaw pa mo? Gamay ra NPA din eh. Ato ka ng padaghanon. Busa, relax lang. Kung paghuwat mo sa komando, nagsabot! Yes, sir! Dong, Roland. Pagmatan na dong, kay Happy New Year na ta. Happy New Year. Sige na, pagmatan na. Alas 12 na tayo, Nay. Oo, alas 12 na. Na mga pinata, mga unta dire. Dali na. Okay na. Musunod ako, Nay. Among bangon sa ko. Dong, buto-buto naman, oh. Oh, puday na. Gano'n karon? Dong, murag, lahi na gid ni Dong. Dili na ni New Year na buto, Dong. Mga, dili ni fireworks. Mga buto na gid ni Dong. Dili na ni maayo. Standby lang dyan, Nay. Ako sa iyo. Oo, sige, Dong. Magawas ko, Nay. O, pagdali, Dong. Nay! Dong, Murag lain na ni Nay. Nasunog ng kalubihan, Nay. Gisog Dong. O, sa ito ang asinda kalubihan. Oo ba, Dong? Hala, unya, Dong, unya. Ako dito, Nay. Kaya ako rin bahala mabantay dito sa plibot, Nay. Oo, sige, Dong. Unya, balik na ako din, ha? Pagdali, Dong, amping. Nay, kablakar ako, Nay. Ako rin bahala sa kukuling ko. Oo, sige, Dong, sige. Nyor! Grabe, Nyor! Nagbuto-buto sa gawas, Nyor! Maragisulong nga asin dahil, Nyor! Oh, buba. Isang di na mas gawas. Nasunog ang putingga niyo. Ito, Nyor! Nasunog ang budigan, Nyor, oh! Dako na kay kayo, Nyor! Maring, digoy. Managot na sa underground. Sunod mo na ko. Alin na, Maring! Ayaw ko pag wala, Maring! Labro ba tigil, Maring! Alin, Maring! Yun na. Murag na huno na ang buto-buto. Oh, bitaw sir, murag peaceful lang sigat kani sir kay wala na may buto-buto. Relax lang. Tawagan una na ko si Teniente Gimo. Teniente, Yes, Major! This is Tingin mo. kumusta na yung operation din na napita? Roger, sir! Grabe kay kang kumbatiha, sir! Nahurot ginamo ang NPA, sir! Very good. I-cleared na ninyo ang area. Yes, sir! Sige, tawagan ko pagbalik. Yes, sir! Over and out! Dapat mong puuhon. Yun na. Tawagan ko na si Sargento Alfred Mercado. Sargento Alfred, Yes, this is Sergeant Mercado, sir. kumusta ang mga area din ha? Why problema, sir? Hurot din na mo diri sa wang bahin, sir, oh. Mayo, i-cleared ang moong area. Kung dunay kontra nga nahibilin. Tiwase, nagsabot. Mareglaro, sir. Tawagan ko pagbalik si Teniente Gimo. Yes, sir! This is Tingin mo. Kumusta na? Nahinluan na ba ninyo ang mga kalat ninyo na ng pita? Wa pa, sir, kay daghan kayo mga kuan, sir, oh. Daghan pa kayo mga patay nga nagbuyod sa area, sir. Mawa, paminaw. Ipanglabay ang mga patay. Kung doon na pa mo makitaan nga mga kontra, tiwase. Kung ayaw ipakita sa video. Nagsabot ka, Teniente? Sir! Copy, sir! Men, Sir, yes, sir! let's now proceed. Yes sir. Asa ba, sir? Aton ta ang bayasenda ni Don Edmundo Mondarte.
Alin mo maguman? Mainit kay may gwardiya din kapito. Ayaw kumpensa. Doon na sila CCTV. O ayaw ko mo pagpakitag dili mayong buhat para matultulan nato ang patinan sa mga CCTV. Nagsabot? Yes, Yes, sir! Ay! Marag doon namin ang noktok niyo! Abrihan niyo? Abrihin di koy. Sige, abrihan! Dahil na ko sa siradura. Laser on ko na kami. Ay! Sir! Sundalo mo, sir! Sundalo mi. Ay, niyo! Naisundalo niyo! Nangabot niyo! Uy, ikaw man din na, Major Jigger. Kumusta, Don Edmundo? Unsa may akong ikalagad ninyo, Major Jigger? Asa ang switch ninyong CCTV? Ay, nangita mag-CCTV niyo! Unsa may tuyo nimo kanong nangita mo ka sa switch sa among CCTV? Ayaw ang pangutana. Matok ka na ang tanyo! Kimarag dautan silang tuyo niyo! Hilom! Kinilom! Ha! Yun! Angay ka nimo! Kikulatan ko niyo! Si Digoy. Human rights violation ka ng imong gibuhat. Unsa man among sa? Wa ka ba may bao Don Edmundo? Nga kininyong napit. Nagaginpay o usa ka sa mga supporter nini. Ang imong budiga mo'y gitaguan sa mga NPA. Ug ikaw pa ang namalit og mga armas para nila. Wala kami kamatuoran ni ana. Sa akong panimalay, wala man gani ako'y nagtinir nga gwardya. Unya, ako na naman ang tig support nila. Ayaw na pagpagkatarungan. Imong gikulata, Senyor Edmundo! Hilom. Usawag mo ka ng armas! Mamatay ka. Ayaw! Dili! Di ko kadawat, ani. Ipatay na si Tugoy. Unahalan. Nakasipat ko ang dapita. Ha! Mo kay angay ka nimo. Napalupog ka lagi. Ayop ka, Major. Nga nung imo man kong gitsur-tsur o giingon ini. Unsa may akong sa nimo. Unsa man na imong gustong mahitabo, Major. Usara akong gustong mahitabo. Don Edmundo Mundarte. Kini. Pirmahin eh. Aron way daotang mahitabo nimo. Ug kung gusto ka pang mabuhi. Bisan pag unsay mahitabo. Dili og dili gid ko mo pirma ana. Mao ba? Bisan pag ipatagamtam ko kanimo ang akong kabangis. Wa ko mahadlok ni ana. Mao ba? Haha. Karon. Pilot, Yes, sir. itunol ng hunting knife be. Kasama ni mo ni Major. Tanaw lang. Kung unsa akong buhaton nining tawhana. Di ara, Major. Ambe. Ako ihatag ni mo. Karon, Don Edmundo Mundarte. Nakakita ka? Niya na sa akong mga kamot ang hunting knife. Kining imong aping ingon inip. Kasagit! Unsa na? Dili ka gyud mo pirma? Pirmahin eh. Aron tamag ka sa namot. Ug tagaan pati kag lugway sa imong kinabuhi. Pirma! Pagdali! Dili og dili gid ako mo pirma. Bisan pa og tagud-taguron pa nimo akong lawas og unsay mahitabo nako. Di gid og di gid ako mo pirma. Di ay ha? Gahi ka gyud di ay. Kinanasang pikas aping nimo ay. Sakit ba, Don Edmundo? Mo kanay angay kanimo. Tungod kay gahi kag Mga hayop mo, ang bini. Major, nailog niya akong armas.
Mao kani angay sa mga taong gayk o. Pah! Sargento Pirot, Yes, sir. siksikon tang palibutan ng bayasinda. Ariglado, sir. Kitingalig doon na pa yung mga katabang nila nga nakabantay sa atong gibuhat. Ug kinahanglan nga panggupo ng CCTV aron may makasaksi ni atong gibuhat. Ug kinahanglan limpyo ang atong operasyon karon. Yes, sir! Ariglado, ariglado, Major. Get moving! Ay, na po magkawat nila! Nalan, makabiyak ko ang dipita. Dito kong tagong sa kabinet. Ako ulit ako. Wala, sumiling po tahan doon. Ako dami ang pinahandi. Uy, ang kaliman. Ay, salamat. Usa man yung nahayag. Hayag man. Ang ako nakita ang tanin. Ay, salamat. Makasipat na ko. Di na ko nila makitaan. Yung mga sundalong ng salpahis. Tiniente Gimo, Yes, Major. This is tingin mo. pabakapi kami sa mga kauban din eh. Lakaw kamong tanan din eh. Ug doon na tayo ipangkarga ng mga butang. Dili sa bahay, asinda ni Don Edmundo. Ug ato kining dalhon sa atong pagbalik. Mao ba, Major? Usa man ang mga butang, Major? Dunay usa ka butang din eh. Nga ginatawag nila og kahadiro. Ato kining dalhon. Dito kang papa. Ug aron iyang makita. Sige, Major. Basta ayaw may kalimte si mong bahin, Major, ha? Mabulahan kamong tanan, Teniente. Nanana sa kumpak. Sige, lihok na. Sige, Major. Going naman diha. Teniente Gimo. Nakarga na ba ang tanan? Karga na, Major. Wa na'y nahibilin. Mayo. Sige. Doon sa din eh. Naro ko isugo nimo. Importante kayo. Unsa ka na, Major? Paminaw. Sunugan ninyo ang bahay ni Don Edmundo. Kana raman di ay. Merkado. Sir, yes, sir. Oh. Ipagawas ng gasolina ba kay atong ipaulan dire. Sa tong gasolina nga sa imuhang sakinan. Naro diri sa akong sakyanan, kalyot lang. O, kwa. Kay ato ning paulanan ang ilahang mansyon. Atong paulanan og gasolina. Ariglado. Kalyot, kay kuhaon ko na ang gasolina nga na-address akong sakyanan. Kana, ibubo sa palibot. Kana. Ako na ibubo niya. Kuhaon ko ng taklog. Yap! Kana, nalimaho na. Nalimaho na gasolina. Daw, blessing kina tong gihimo sa iyang balay. Pero, dahil kining blessing kay maugdaw kining pagka-blessing iyang balay. Tinuod ka na. Karon, ako nang dagkutan ko ning so. Ug akong ilabay diha sa gasolina. Karon, ako nang dusitan. Palay ita. Ug karon, palayo mo, Major. Sige. Kana. Karon ha. Ug karon, ako na kining ilabay sa ilang mansyon nga dunay gasolina. Ana, sunog na! Happy New Year! Sige, Teniente. Maguna ko mo sa sakyanan. Ug sunodayin mo, nakasabot? Yes, Major! Sige, let's moving!
kumusta naman ka ang lakaw ni Iho Jigir? Nagmalampuson bagaha sila. May untag nagmalampuson lang sila. Aron maamo na sa hingpit ang asinda kalubinan. Hay. Doon na yung mga nagsing-abot ng mga sakinan. Mga andam ko, akong armas. Kung sikin sa mga ganit sila. Mga 6 by ka na. Ado na pa yung wing by nga nagsunod. Nanghunong sila sa among gate. Uy, si Iho Jigir kadang nanaog. Nagpaingon siya nga ni. Ako lang paabuton. Papsi! Oy, Iho! Kumusta? Happy New Year! Happy New Year! Naibaw kong excited ka kayo sa akong ibalita kanimo karon, Papsi. Doon na kabayda nga nindot nga balita, Iho! Doon na, Papsi! Naibaw ko nga malipay ka og maayo dining dakong balita nga da sa imong anak nga Major. Di na ko magpaabot, Iho! Isulti kung unsa man ka na! Ang unang balita, Papsi. Doon ako'y regalo nimo. Nakakita ka niya nang nasa sod sa sakyanan? Usa o ko mapapakikita nga anak pa na sa sod, ha? Ay ko kabuangi, Iho, ha? Relax lang, Papsi. Sargento, Pidot, o Alfred. Yes, Major. Yes, Major. Sa mga itong Ipagawas ang mga tanang butang nga nasa sod sa sakyanan. Way problema, Major. May problema. Ato ning bilungan. Ato na yun eh. Kadaghan anang maong butang. Diin ka nagikan. Hina lang. Dito ka nagikan sa bay asyenda ni Don Edmundo. Papsi. Sa asinda ni Kumpari Edmundo. Dito ka na. Iya ka ng tanang butang. Among gidadin mismo sa mga utabangan. Kaya nga no, napatay na ba ni mo sila? Relax lang. Patay na siya, Papsi. Di ko masyado ng balita kapata. Patay! Napatay na ni mo si Kumpari Edmundo, Iho! Patay na siya, Papsi. Huwag nahibiling buhi sa among pag-atake sa ilang bahay. Sigurado ka ba? Sigurado. Unsa ka ba? Huwag kay salig din yung anak. Duna. Masaligan ka yun, Iho. Apan, limpyo ba ang inyong operasyon? Limpyo kayo. Ug labaw sa tanan. Gisunog namo ang iyang bahay asinda. Aron wagyoy ebidensya kung unsa nahitabo ngadto kanila. Maayong pagkatrabaho! Sa ako nang gisaan nimo, Papsi. Buhaton ako ang tanan. Aron ka malipay. Kana mo'y anak! Unsa ka nang nasi mong magkamot? Usa ka ni ka-espesyal nga butang, Papsi. Yun na. Sa taas na kato na doon. Sa taas na ka na nato pag-ablihan, ha? Sa taas kini. Apan kini ubang mga butang nga di niya dinhi. Dinhi lang sa budiga ibutang. O ikaw, Sargento Pidot o Sargento Alfred Mercado. Yes, Major. Major. Dadaan ninyo kaning kadehero sa taas. Ug sundamin ninyo. Dali! Tabangan. Yes, Major. Dali na. Sunod ka muna mo! Yes, sir. Yes, Major. Iho, ang kahadiyero. Usa may sud ni ana. Ato lang ablihan. Kay naghinahminham na ko nga magkakita og usay sud ni ana. Kaliot lang, Papsi. Ablihan na to. Padaplin na. Kaya kung posilo ng kandado ni kahadero. Nga sa kaman magtumong. Sa kahadiyero ito nung. Relax lang. Kuna, naabli ng kandado. Naabli na, Papsi.
Ug gusto ko nga ikaw mismo mutan-aw kung unsay sud ana. Akong abrihan kining kahadiyero. Kabukat ba? Uy, mga papilis man kini. Be, ato ko nang basa. Mga dokumento sa yuta kini, anak. Oh, tanawa, basa. Ambe. Oo. Tuod. Mga dokumento tuod kini sa yuta. Mga titulado dahil kining mga yuta ni kumpare Mundarte da. Titulado gyud, Papsi. O ko yun, prato ni anak. Uy. Alahas! Daghang alahas, oh. Kadaghan ini. Dunay mga singsing. Mga arayos sa asawa sa mga kabit na kuning Mundarte da. Basig sa kabit na ni. Daghang kayo, oh. Ato na kini. Usa kini nasa kilid. Uy, pagkasinaw. Pagkadako. Unsa ka na, Papsi? Og di ko masayop, anak. Usa kini ka revolver. Aw sinaw pa kayo bisag sa iyang kakaraan apan sinaw paghapon kayo. May babang ihatag na naman ako. Kay ikaw may nagakuha ni imo gyud kini. Oo, dawa ta. Ambe. Imo na kana. Salamat. Unsa may plano nimo ni, Papsi? Ato kining ipamaligya. Og magbilin ko og tagtulo-tulo ka parisan sa Arios. Sing-sing, ingon man sa Kurintas. Kay akong ihatag sa akong pangasawon nga ikawalo. Kamanyakis ba nimo, Papsi? Doon na ka pa day, wow, kaasawa? Wa pa. Ang imong inahaan mo ay kapito na kong asawa. Og mutoy hakaw pa ni do. Mutoy hakaw pa ni. Mao nga mangita pa kong ikawalo. Ay, kanimo, Papsi. Sige, ikaw na'y bahala na ng tanan. Huwag ako'y magbaligya na ng alahas. Okay, patik! Sige. Captain na sa sofa. Ayaw pagliw! Ayaw, sir! Ayaw ko kung saan! Dili ko daw sa tao! Maring! Ikaw man din na! Nagunsa ka man din sa daplin sa sapa! Nga sa'yo pa mas buntag! Grabe gid ang nahitabo ni Paring Digoy og ni Nyor Edmondo. Maring no? Wala ba? Wala na dyan sila. Wala na dyan si Digoy. Ang ako love na Digoy. Wala na. Pati si Nyor Edmondo. Kinahalan. Palitaan na sila justisya. Kinahalan makahibalo ang mga pamilya dito buka sa iyang pamilya sa Amerika. Ayaw ka bala ka, Maring. Tabangan ti ka. Nga mahatagan sila justisya. Kung may justisya din sa patag. Budang ta sa bukid. Tuwa dito ang magkatabang nato. Sige, tara. Budang ta sa mga NPA. Dali, Maring. Mayong buntag ka, Luis. Mapulang buntag. Oscar. Unsay balita sa patag? Gisuong sa mga military. Ang bay asinda ni Don Edmondo. Gipamatay nila ang mga inosenteng sibilyan. Lakit na ang mga saop na nag-alagad kay Don Edmondo. Sa akong nabalitaan, nga nasunog kuno among bay. Tinuod ka na ka, Luis.
Dili ka to ordinaryong sunog. Mao ba? Apan ang report sa government officials o sa mga bombero nga miadto nitong maong dapit nga faulty electrical wiring kuno ang hinungdan. Dini ka na tinuod ka, Luis. Tungod kay, mga military ang nagbuhat og krimen ditong napita. Oh, animal! Unya! Di ang akong kuyog na si Maring, ang asawa ni Digoy, ug katabang ni Nyor Edmundo. Siya ang dakong saksi sa pangitabo ditong napita. Oh, mao ba? Ikaw po yung kasiguro kay lain mo kayo tingog. Sige lang. Maring, sultihi ko sa tanan nga nahitabo. Luis, mao ko niya ang nahitabo. Mauday ka na ang nahitabo. Animal ni mga sundalo sa gobyerno. Kung sila mo'y naidawtang buhaton, kami ang pasangilan. Animal! Unya, usay plano mo. Oscar. Naghandyo kini si Maring kanako, ka Luis. Nagkinalan matagan kay Augustisya ang kamatayon sa iyong bana. Ingon man, ni Nyor Edmundo. Buhaton na mo ang tanan. Kutob sa among makaya. Aron sa ingon nga mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Don Edmundo. Ingon man sa imuhang bana, Maring. Among buhaton ang pagkabot sa hustisya. Wala ko sa inyo kung pwede ko makulong ninyo. Kaya pasin ulit, balikan ko nila. Wala akong patyon. Buot mong ipasabot nga muanib ka sa among grupo. Mag-NPA ka na usab. Oo, mauna na. Oh. Sige. Sabutan na mo kini sa among grupo. O kinahanglan nga moagi ka sa mga pagbansay-bansay aron dili ka delikado. O sige, nakaandam na ko. Oscar! Ati man na si Maring. Mutuman ka, Luis. Good morning, General Lamberti, sir. Good morning, Captain Overton. Di maayo ang balita sa bagong tuig, sir. Grabe ang nahitabo dito sa akong area of assignment sa Davao de Oro. Mao ba? Unsay balita? Gisunog ang bahay sa usa ka asindiro. Og ang ilang gipasanginlan mga NPA. Kauban ko to sa raid nga gihimo sa akong mista nga si Major Jigger Isguera. God damn it, kini si Major Isguera. Apan sa tinuod lang, sir, doon na kita yung mga kasaligang tinubdan nga nakasaksi nga ang maong dapit dili kuta sa mga NPA. Hinoon, doon na yung mga pipila ka masa ditong dapita. Apan, wala dito ang mga mapulang manggugubat. Ila lang kining gihimo-himo, ambot og ngano. Unya, Captain, unsa may plano mo karon? Kinahanglang masumpo ang mga binuhatan ni akong mista, sir. Kay og magpadayo ni, mas mudaghan yun ang mga NPA. Kung imong tugutan, ako na lang ang mangunay sa pagsud sa mong area. Pero di man nato kaya sa mga legal nga proseso, kay lisod kay na sila kuhag ebidensya. I'm thinking, sir, I will penetrate with the New People's Army. Buot mong ipasabot nga musod ka sa grupo sa pagka-NPA, mo ba? Yes, sir. Apan, Captain Overton, makuyaw kini. I'm willing to take the risk, sir. That's part of our job. Kung may mong gusto, sige. Tugutan ko ikaw. Thank you, sir. Hi, love. Hello, love. Sa'yo man lagi ka, love. Sabay sa'yo nga alas 8 naman hapit. Ikaw dugay-dugay. Ay, nadugay lagi ko, love. Kay daghan kayong mga paperworks nga amo ang gihuman kay daghang mga bago nga clients.
Mauno kay start of the year man. Gihanag is kong asawa eh. Dali lang, mga na ta. Iandam na akong lamisa. Okay ra ang timpla lab. Sortiha dyan ako sa ako ang bana, uy, kay gwapo na, kamayo pa muluto, sundalo pa, jud. Diha rang problema sa sundalo ron. Ano man, love? Kung man kang sundalo, bisag asa mo ta ni ilabay. Ibaw ka lab na po ko'y bugat nga misyon nga tubangon. Mao ba, love? Asa naman po ka ma-assign? Secret. Unsay secret ba? Delikado kining mong mission lab. Manang much better siguro di lang kakahibaw asa ko. Basta ako lang ikasaad nimo. Mubalik ko diring buhi ko tug sa mahimo. Unsa man day ka kadugay mawala? Siguro it will take months or a year. Ibaw ka nga intelligence officer ko lab. Dili sa amo ang trabaho dili man ni pareha sa regular nga kuan. Mga infantrymen or uban pa diha nga naas kampo. Siguraduha lang jud na, love, ha, nga walay laing babae dito sa inyong adtuan. Dito sa amo atuan lab, daghang babae. Pero naginusara mga sa akong kasing-kasing. Wa may parehas nimo. Kahayahay na ko akong asawa social worker, unya center head na bisan batanon pa. Nabang pagugoy kapuli nimo wala jud. Munang salig lang jud. Higawas na po na imong pagkabulero, ha? Ay dili man nabula ako agad. Dinoon man na. Kita ba po sa imong abilidad yun? Multi-awarded. Wa lagi yung pangitaon nimo lab. Salamat, love. Suruyin ko na ang among asinda. Oh, yun na. Kinsa ka ng taong namunutin ha. Duulan ko ganit eh. Sir, may buntag mo diya, sir. May buntag. Kinsa mong pangalan? Ako na si Lando, sir. Dugay ka na ba din sa asyenda? Dugay na, sir. Sukat pa ni sa akong mga ginikanan, sir. Ako na nagtrabaho puli dire. Kulit nila. Mo ba? Paibaon ko ikaw. Nga kami na ang bakong tag-iyan ni mong asyenda. Hindi, sir. Unsa may mahitabo na mo, sir, nga mga saop diri, sir. Kamong mga karaang saop ning dapita. Pamahawa mo. Tungod kay pulihan ko kining lain. Wak mo'y pos. Dili. Ngano ingon anak man, sir? Basta. Mao na akong gisulti ninyo. Tagalan ko kamog usa ka semana. Gikan karon. Ginahan sa akong pagbalik. Wa na mo ning dapita. Nagsabot. Unsa? Mag-unsa na lang mi ani. Kamo na'y bahala kung asa mo padung. Wa na ko'y labot sa inyong kinabuhi. Sir! Uy, Dong. Nganong nagtimi-timi ka man sa pagkaon? Wala balik ka ganahi aning akong giluto, ha? Nga imo man gining paborito? Dako kay kong problema ron ay. Dako tarong problema nay. Problema? O, unsa man ang problema, ha, Dong? Papahawaon na ta sa asinda kalubihan nay kay nanaday nakapalit rin nay. Nag-inuto ang sundalo man nay. Hangon ka istorya ganina. Unsa? O, nya, Dong. O, unsa pagid iyang gisulti, ha? Naglibog po ko na sa atong buhaton aninay. Di ba, sa akong nahibaw-an, sa katapusan nga pagkipong ni Don Edmundo, iya na kinigibahin-bahin sa iyang mga saop ang uban ining yuta. Og apil kita nga makadawat. O nya nganong papahawaon man ta. Pero nay,
Kapalit naman daw ang yuta, nay. Unsaon man nato ani nay, ug natay bahin iyahan tele nagipalit. Papahuwaon man ta. Kamay maayo dong. Ug muda mo kita og dar. Aron nga atong pangutan-on ug unsa atong pagabuhaton. Kay dili man maayo nga mudit lang kita gahawa ni ini. Oh, sige nay. Atong idangop kini itong problema nay. Mayong buntag kaninyong tanan. Ang butag! Ako si Major Jigger Isguera, ang bakong tag-iyan ning Hacienda Kalubian. Ikaw din, siya dito buong tugiyan ni Brad. Ay, siya ang tagipingin ako. Paunsa man. Daan ko na kamong gipahimingluan sa niaging semana nga mamahawa mo nining dapita. Apan wa gid mo maminaw. Tungod kay wa mo maminaw nako. Dining adlaw sa musugot mong sa dili, mamahawa mong tanan. Mamaho. Bayrulan. Ina bayrulan si Major bayrulan. Sir. Dito mi sa tagadar sir. Og giprocess na nila ang titulo ning yuta ni Don Edmundo Mordante. Nga ihatag niya kaningan nganhi kanamo. Ngano imo mo papawaon? Mao na. Dili mi mahawa. Dili mo mahawa. Hilom! Panghilom kamo! Sir, aron sa pagpamatuod ninyong tanan. Diyang dokumento sa akong kamot. Dokumento nga nagpamatuod nga iyang gibaligya ang iyang yuta nga ni kanamo. Oo. Og timan karon na lang mong adlaw taman din Tagalan ko kamog 2 ka oras. Human sa paniun to. Kung dili gyud mo mamahawa, ipatuman ang demolisyon nining dapita. dili musukol mi. Musukol mi ninyo. Dela, ay masagot! Sargento Alfred, Sir. Paminaw. Yes, Major. Paminaw po. mandoy ang atong masakop. Ngay pandam ang mga heavy equipments aron sa pagbungkag sa mga kabalayan din ni Pita. I-secure ninyo ang mong area kay tingalig dunay manukol nga mga saop. Ipa-alerto ang atong mga tao. Nagsabot ka? Matuman, Major. Sige, lakaw na. Pero yun na pa, Major. Na ako yan nakitaan nga usa ka balay ditong dapita. Maskulado ba itong nang nagpuyo dito, Major? Maskulado? Unsa man akong buhaton na to, Major? Unsa ka man, Sargento Alfred? Nabayot ka na? Wa, Major, oy. Nangutan na ako, Major. Lakaw na! Tumana nga akong sugo! Pagdali! Matuman, Major. Ikaw, anong ani ako magdire? Ano nga pusing-pusing pa man ka? Nga, magpapil kag baligi sa bulldozer? Sir, piring balaya sir kabilin pa ni magigikanan sir niya sa dumog kasiyon inyong haran ni bulduson. Mas may pa magpaligis lang ko sir. Agahi yung gigili ha? Kanin mo! Nagig ka ha? Inok ng sumba. Maunay asay sa mga gahig, batikulan! Dili kinamit ang ngayon sir. Sir, kuno nga pagkulata sa akong anak, sir, maluoy ka. Ayan ang tao na pasakiti akong anak. Nagana ka na tugo na naiyahang naong, sir.
taon maluoy ka. Dugdong Roland. Dong, mahawa na lang ta dinhi, Dong. Di na to ibaylo nga itong kinabuhi ang yuta dinhi, Dong. At sa iyong biyaan, sige na, Dong, dali na. Dali na, Dong. Lando, pila na may mong nakuha ng isda. Duha ra gyud kabuok nung iskar. Ana lang niya mong panood ani nanay. Ako, Lando, niguwang na lang ko ng asinda. Karon pagit ko maka bati og ingon ay ni. Ang atong gimahal og gi puy-an gayuta. Giilog pagit sa mga hakog. Asa naman may padong ni nanay ani nung Oscar? Kung wa tayo hustisya din sa patag, mga to kita sa bukid. Aron gawas nang kitang manginabuhi nito. Kung musugot ka, dadon ko kamo sa imong inahan dito napita. Pag una-una, yan ang mabutangan, Lando. Asa magang dapita nung Oscar? Dito sa bukid, sa San Agustin. Dito, nagandag kapuyan. Kung pwede na tayo mag-imo, payag-payag ditong napita. May magkailabot nato dito. Tungod kay, ang maong dapit, puros mga rebelde ang nagpuyo. Libisan military. Dili basta-basta makasuod ditong napita. Dili ka na makuyaw sa atong seguridad nung Oscar? Ayaw na pag-unaw na og seguridad. O makuyaw man ang ditong napita, Lando. Ang importante, nga safety mo sa imong inahan. Sige nung Oscar. Ako pa ka nang huna-hunaon ug makikistorya pa ko kang nanay. Mayong udto, Manong, nakaila ka ba og ginganlan og Oscar nga taga Asinda Kalibian? Ay, ako ka na, sir. Nga naman, day. Sasabihin niyo, ano, kabiday ang nakitaan dayon. Na ako importanteng tuyo kaniya. Tawgalan ko og kano. Asa man katanong pwedeng makasulti nga kita-kita ra. Sige, sakay tayo sa akong abal-abal. Ako'y bahala. Kung itatagdapit, din kita magka-istorya. Okay, no, sige. Nung, aniya ako kay nakabalita ako sa nahitabo sa akong uyuan. Ug dunay naka-send og message sa akong igagaw nga anak ni Don Edmundo bahin sa nahitabo sa iyang amahan. Sa balita sa pamantalaan nga among nakita didto ug sa social media, ang giingon sa mga opisyalis dinhi sa atong probinsya, nasunog ang maong Bay Asinda ni Don Edmundo tungod sa faulty electrical wiring. Tinuod ba kining mga panghitabo, no? Komplikado na kayo. Kano, ang mga panghitabo o sitwasyon ni Nagdapita. Tungod kay, mali ang impormasyon nga mo nadawat. Dili, ordinaryo nga sunog lamang. Kung dili, gituyo gid kini sa pagsunog aron mawad-an og ebidensya ang mga investigador. Aduna ba'y nakasaksi sa mga panghitabo, no? Sa dili ko pa ikaw ipaila-ila sa maong saksi. May mo bang makitaan ko imong ID? Aron sa pagpamatuod nga ikaw bagid ang pagkumangkon ni Don Edmundo. Ani anong, kani ang akong ID. Abi. Oh. Sige, sige. Ugba, magkuyog kita. Ipaila-ila ta ka sa maong saksi.
Salamat kay mituod ay nako sinong Oscar. Hinaot nga iya gyud kong giyahan ani ngadto sa akong gipangita nga mga impormasyon. Duda ko ning tawhana. Murag usa ni siya kamasa. Sige lang, ugmang adlaw. Basin siya ang tulay aron makasud ko sa grupo sa mga NPA. Maayo na ang gali ani akin yung mga ID sa akong higala nga pag umangko ni Don Edmundo. Sakto kayo ning ID niya, may umayong rapod mignawa ning tawhana. Nang matuog na ko. Anyara kita kano? Kaninang balaya, no? Kadali lang, manaog ko nining mo motor. Psst. Uy, nang maring, kumusta? Mayo kay niya ka. Siya ang saksi sa dakong hitabo, kano? Nang maring, istoryahe din ko na kung sinahitabo din lang angkol. Mayong buntag, ka Luis. Oh, mayong buntag. Ano yan na pa rin pahugtingog ko? Oh, yun na. Kisa ka na yung kauban. Mao kini siya si kano, ang pag-umangkon ni Don Edmundo. Oh, kano. Bantura na yung mistiso. Kay kano ang ngan. Usa tuyo ninyo. Niya siya. May gusto siyang magkikistorya kanimo. Oh, mao ba? Unsay buot mong maseran gikan ka nako. Kano? Una sa tanan, Kaluis, ipaila-ila ko ang akong kaugalingon. Ang tinuod na kong pangan si Homer Jensen, niya ang akong mga ID para pagmatuod sa akong pagkatao. Oh. Nasayod ko sa nahitabo sa akong uyuan. Og nasubo ko pag-ayo ni ini. Wa ko mahibaw mo sa akong buhaton. Sanglit ang mga naghipos kaniya, mga gamhanan mga kaidini sa itong probinsya. Ang nahitabo sa imong uyuan, usa, kadili mayong ehemplo sa military. Mga animal ka ng mga sundalo. Kaluis. Ganong puto ka kanako. Tungod sa nahitabo sa akong uyuan, nakahuna-huna ko, nakumkumo na lang ako ang balaod sa akong mga kamot. Oh! Wa ko'y hustisya nga makuha tungod kay ang nakasa taas man nga opisyal sa sundao ug anak pa og gobernador dinhi ni atong probinsya. Dan, mahimo baka nga moipon ko sa inyong grupo. Oh! Unsay buot mo ipasabot? Mag-NPA ka usab? Oh, kung inyo kong dawaton. Bueno, amo pa kining mitingan sa among karaguan, sa akong mga kaubanan. Kay dili kami gusto nga dunay magkasulod, ilabi na kung dili pa ng oswito. Magahuwat ka ba sa among desisyon? Andam kong maghuwat, Kaluis. Nahala, Oscar. Atiman na ang atong bisita. Matuman ka, Luis. Padayon ako gid ang akong pagpakita kanila sa akong pagbinutan o pagkakugihan. Kinahanglan akong makuha ang ilang simpatiya. Kinahanglan musalig yun sila kanako. Munang paspasan ko kini akong gibuhat aron daghan yung kong matanom ng mga lagutmon karong adlaw. Hinaot unta nga makita nilang akong kabuutan.
Kano? Nung Oscar, mayong udto. Mayong ito. Undagi yun na ang pagbugwal mo sa yuta. Tungod kay na. Doon ay mahinong danong tuyo ka mo si Kalois. Iya kang ipatawag. Sige, nung Oscar. Mayong udto, Kalois. Mayong udto, kano? Ipatawag man kuno nimo. Oo, gipatawag ko ikaw. Tungod sa usa ka may hinong danong tuyo. Unsa ka na, Kalois? Sud sa usa ka simanang obserbasyon kanimo sa akong mga tao. Nakapasar ka sa among unang obserbasyon. Nakita namo ang imong pagkamatinud-anon ug nakita namo nga buot ka gyud nga makakabot og hustisya sa gitangatan sa imong uyuan. Tinuod ka na, Kalois. Bueno. Aron mahingpit ang among pagdawat kanimo. Muagi ka sa pagbansay-bansay aron sa pagpagikaway. Bueno. Unsa man ang imong nahibaw-an sa matang sa pagpagikaway? Actually, Kalois, dito sa Amerika, apil ko og gun club. Dili pagpanghambog apan makaantigo kong mugamit og pusil, armas nga mubuto. Mayo. Ikinahanglan ka na namo. Maghibaw ba ka mugamit og mga pana aron sa mga sitwasyon nga dili kinahanglan ang buto sa armas? Maglisod ko, pero akong suwayan. Kay bahaw ka diri sa bukid. Kano? Daghang klase sa pagpakikaway ang kinahanglan mo magatunan. Tungod kay dili sa tanang panahon, kinahanglan ang buto sa armas. Kinahanglan ang hilom ug tinatago nga pagpakikaway sa mga kaaway. Andam kong makaton, Kalois. Mayo. Sukad karon, ako kang ipabansay-bansay sa kong mga tao aron maduwagan pa ang imong kahibaw sa matang sa pagpagig-away nga dili kinahanglan ang buto sa armas. Sige na, magkalakaw ka na. Salamat, Kalois. Kano? Kalois. Nakita nako ang imong dakong improvement sa pagpagig-away. Og nalipay ang tanan tungod sa imong kalambuan sa pagpagig-away. Salamat, Kalois. Today. Doon ako'y test mission nga unang ihatag kanimo. Unsa ka na? Doon ay usa ka pulis diya sa patag. Nahilabihan ka, abusado. Bisan sa iyang pagkapulis, usa pagid siya ka drug pusher ug kusog kay mangulikta sa mga magbubuwis idawon nga way income. Abusado kining moong pulis. Bitaw, tinuod ka na. Kapila ko magpahid na ng tawa na. Sige sa buhat o violasyon ako, bisan wa ko nakita ang akong sayop nga nabuhat. Og mahitungod nini, ikaw ang akong sangunan aron sa paglikidar kaniya. Sige, Kalois, akong buhaton. Mo kining hulagway sa moong pulis. Tanawa. Kani siya. Mo kini ang abusadong pulis nga imong tipion. Uban kamo si Oscar. Riding in tandem ang inyong pagkabuhaton. Sige, Kalois. Kano saan mo kinibuhata? Sa labing daling panahon.
Para. Oscar, lisensya. Lara, sir. Uy, violation man eh. Sa may naka-violation na, sir. Nganong ga tourist guide man ka? Nga kanok man imong kauban no? Nga balhabal driver man ka? Wala mo ko ka-tourist guide, sir. Unsa din imong gibuhat day? Nga nagpaangkas mo kag kanok. Di para madali na lang, tipi na lang ko diag eskalibo be para man atong istorya. Sir, wala taon kay kwarta, sir. Nanay ni mo tanang yung nana, sir. Na, violation ka. Di sila reklamo. Nanay, 1,000, sir, oh. Kana mayo kaya man atong istorya. Sige na. Labay na. Sige, salamat kayo, sir. Balot! Uy, may balot. Kanay balot. Oh, balot! Sir, balot ka, sir. Ali. Nana, sir. Ako sinibundak niya akong, ibutang ko ni ka ang balot, sir. Lami ikaw og balot ron. Sige, sir. Pili lang niya, sir. Tulo na kabuk, sir. Uy, tulo na lang din yung kabuok. Panglas na, sir. Pangkuan na, plus ball. Sige. Atol na tilawan, be. Kung lami ba? Lami gida eh. Sige na, makalakaw ka na. Bayad mo, sir. Ha? Bayad mo. Si bayad, tulo na lang ganyan kabuok mo, bayad pa dyan ko. Malugi ko na, sir. Negosyo ba ko, sir, para mabuhin taon ko, sir. Sige na, lakaw na dong, hindi ka mabunog dong. Di na mahiwa, sir. Bayad kita, sir. Kay giday ulo eh. Sige dong, lakaw na. Bayad lagi, sir. Ay, di giday ka maminaw. Di ko bayad, sir. Di giday ka maminaw. Ano yung bayad, oh? Napagit. Lakaw na. Di mo kaya ngayon mo, sir. Sige na, sibat na. Ayun sa digang reklamo. Gahi dyan kag ulo, ha? Ngita mo dyan kag bayad kani. Gusto ka nga bayad. Kani. Usil, ayaw, sir. Sir, excuse me, sir. Boy, sa may ato. Atubang pala yung sir. Ako'y bahay, sir. Diyan, sir, oh. Ay, yatis, oh. Nga nung gukod man ako ning tindirog balot. Mutago ka ng labo nga kasabutan mo kalit pambak diri, oops! Hain naman itong musil. Nagdagan na to. Pakita ko na ko. Ay, unsa may imong gukod na ko. Asit yatang pulis. Dili ko asit itong pulis. Nga nung isundan mo ko nimo. Didagan na ko. Ops, Kaniutan! Anong Oscar? Ayan na sa kilat eh. Ako nang kaila. Sagay mong dua. Pagdali! Congratulations! Kano? Nagbalampuson ka sa imong unang misyon. Salamat ka, Luis. Napatay mo gud ang animal nga pulis. Grabe ang iyang kaabusado. Angay lang to niya. Doon naman dahil mo ikauban. Kinsa man ni siya, Oscar? Mao ka na siya, Kaluis. Ang akong kanisilingan dito sa bahay asinda ni Don Edmundo. Usap ng tingog mo nga huwag magkinulian ng pagkapagaw ni mo. Mao ka na siya sa lando. Usa-usab siya sa mga biktima sa pagpanawag-daog sa mga military. Mao ba? Dili ka kini siya usa ka hilom nga impormante sa mga military? Dili ka na may tabo, Kaluis. Ni ako, Kaluis. Kaya nikuyog ko ni Oscar. Kaya gusto ko nga maangko na ko ang ustisya sa ginangatan na mo sa akong inahan. Og mituo ka ba sa among katakos nga kami usab isip na nagpuyo diri sa kabukiran makatabang kanimo? Mituo ko ka, Luis, tungod kay naglaob ko nga makabot ako ang ustisya ug musud ko nining sa akong pagka-MPA. Nahala, kini si pag-autingog mo, Oscar, daghan kining girecord. Manghinaot lang ko nga wa ni siya masayo. Magasalig ba kami kanimo? Magasalig mo ka lang ko, sir.
unsa may una na kong misyon? Sa pagkakaroon, pahuway lang una. Kay under ka pa sa observation sa akong mga kauban. Sige. Pahuway lang una. Matuman ka, Luis. Gibatawag ko kamo, kano, ingon man ikaw, Roland. Tungod kay kamong duha. Usa hingpit na kamo nga membro sa atong kalihukan. Salamat ka, Luis. Salamat ka, Luis. Oh. Kay sa among pag-discuss nini sa komitiba sa atong kalihukan, nakita namo ang inyong kasinsiro o ang inyong pagdapig sa atong grupo. Mapasalamaton kayo kami nga ana kamo kanamo. Tungod kay hingpit naman kamo nga membro sa atong kalihukan, bunyagan ko na kamo sa inyong bag-ong mga pangalan. Ikaw kano, Ka, Luis. ikaw na karon si Ka Amir. O ikaw, Roland, pagkatawagon ka na o Ka Alan. Okay ba sa inyo ang inyong mga ngalan? Okay tayo, ka, Luis. Na. Okay, bueno. Doon ako'y unang isangon kaninyo nga kinahanglan nga maniid kamo sa patag. Kay nagkinahanglan kitag mga dugang armas ug hinagiban aron sa pagsulong sa atong mga kaway. Tungod kay nagkadaghan na kita karon. Dulan na kita sa 2,000 o kining ginaghanon sa ato ang mga membro. Supisinte na kini aron sa pag-atake sa mga animal nga sundalo nga nagguba sa kagmaon sa atong nasod. Inay sila ang mo tabang sa mga pobre o sa mga kabos. Giabuso nila ang ilang katungdanan. Nagkasinabot na ba kita, Ka Amir o Ka Alan? Oh, ka, Luis. Okay, Luis. Uy, kamilagro. Ang akong amahan, nasa yung opisina. Nakita ko siya ni Mong sa amin. Akong tuktukon. Sean, Jigger, nakita ko na ikaw diha sa gawas. Tuk-tuk-tuk pagod. Sean! Dagang salamat, Paps. Lincoln. Doon na ka ba'y mayong balita nga da? Anak? Nakontak ko na ang mga arkitek, ingon man mga engineer. Aron mo'y magtukod o mahimo og construction dito sa asyenda ni Don Edmundo. Mao ba? So doon na ka na nakontak ng mga inhinyero, ingon man mga arkitekto. O, Paps, nana. Maayong balita ka na. Sige lang. Kay kontakon ko na yun ang atong provincial engineer aron sa ingon mapakuha ang mga heavy equipment nga tuwa way gamit tuara sa opisina sa DPWH. Bayo. O gusto ko, Paps, nga ugma dayon. Maabot dayon ang mga heavy equipment dinhi sa asyenda para masugdan dayon ang buluhaton. Mayo ka nang imuhang nahuna-hunaan. Kana ang akong anak, supportive sa amahan. Kinsa pa man dahil lang magtinabangay, Paps, kita raman. Ug kita gihapon mabulahan nini. Di ba, Paps? Tinuod ka na. Og tuod ay, iho. Gawas sa minahan nga atong pagatukuron sa atong
asinda nga kanhi kay Mundarte kumpare nako. Doon na pa ko ilaing huna-hunaan. Unsa ka na imong nahunahunaan, Paps? Mo lagi niya kong huna-hunaan, maminaw ha? Unsa ka lagi? Magtukod kita og usa ka hotel. Kini ba nga tawag ito nga hotel nga na resort? O muna. Hotel nga na resort? Oh. Og ang pangutana, asa mo man tukura ang mong hotel? Asa tukura? Dito! Sa area diin gitukod ang Bay Asinda ni Anhing. Anhing na todo. Anhing Mundarte. Tungod kay sa akong panglantaw niya to, maayo ang talanawon niya itong dapita. Maayo ang view. Og attractive kini. Attractive ha? Pasensya sa akong paglitok sa attractive katiguang ako ha? Sige, Okay. padayon. Oh. Attractive kadtong maong dapit alang sa mga turista. Sa imong una-una. Sa kong hunahuna, Paps. Murag nindot tuod nga tukuran og hotel ditong dapita. Usa sa mga rason nganong hotel o resort akong itukod nitong maong dapit. Kay ikaw ang anak sa akong ikapitong asawa. O dito ko dalon. Ha? Ang akong ikawalo. Ha? Tagtarong gud Paps. Magpatukod ka ra og hotel aron ang imong ikawang asawa dito nimo dalhon? Oo. Muna. Dato naman ta. Kanimo, Papsi. Mayong hunaw-na, Papsi. Kana. Abil ko sopa ka. Atong tukuron ang mong hotel. Ipaibaw gyapon ako sa mga architect, ingon man mga engineer nga akong nakontak. Mayo. Nahala, sige. Ipatawag ko raw niya kong balik. Kung doon na ako'y layout sa maong dapit. Sige, Papsi. Huwag kayo kalimot, ha? Kinanan ugma dayon. Maabot ang mga heavy equipments. Aron masugdan dayon ang maong buluhaton dining napita. Sige. Sige, Papsi. Daghan pa kong ati manon. Sige, biyan ko na ikaw. Kamir, asa man ta kakaroon natong rumbo? Nakahinumdum ka ba kaalan ni atong sapa sa utlanan sa Asinda Kalubian? Oh, nakahinumdum ko, Kamir. Didto tang dapita magsugod sa atong pagsud sa ilaw mga bahin sa kanhibay Asinda ni Don Edmundo. Dili ba makuyaw dito, Kamir? Ani aman tay hinagiban. Suwayan lang nato. Kamir, andam ka maghang makikaway. Andam kay Kamir. Agad ako nimo. Sige, masakay muna kita nining baroto. Ug mamugsay paingon sa tungod sa utlanan sa Asinda Kalubian. Okay, Kamir. Anian na kita kaalan. Ops, manaog na kita nining baroto. Sunod ka nako. Sige, niya. Oops. Kat-kat kita nining mubo nga pangpang. Ug adi nay baba sa gamayng langob. Kaya ra ba mo muso dire kaalan? Kaya ra, Kamir. Niya, musunod ko nimo. Sige. Makamang ko. Taas gini, Kamir na. Taas. Medyo lisod gining dapita. Magwanta na to ni Kamir. Kaya na to ni. Survive po. Survive. So ito ba kaning dapita, Kamir? Doon ako'y mapa diri nga gikan pa ni Don Edmundo. O gisaysayan usab ako ni Nang Maring. Bahin sa iyang pag-agi nining maong tunnel. Mao ba ni Kamir? Sa duga na akong pagtrabaho diri karon ko kibaw nga na rin tunnel diri. Tago kini maong tunnel. O gituyo siguro kini pagkahimo ni Don Edmundo.
Aron doon na sila kaikyasan kung pananglit doon ay pagsungong mahitabo. Sunod lang nako kaalan. Kay atong subayon kini mong tanin hangtod moabot kita sa ilawom sa Bay Asinda. Sunod ako nimo. Awa naman kining dapita, Kamil. Oh, kadool na kita, kaalan. Igmata ang imong mga mata. Kasi may nakatang na ito yasunahan. Sige, kaya ako nga damo akong armas. Usap. Nainggansa na kini akong armas. Mao na kini ang ilawom sa Bay Asinda, kaalan. Mo ba? Pagpantay sa palibot. Kay doon ako'y pangitaon. Sige, sige. Kaya mangandam ko. Taon ko ang black box sa pamasin nga naa dito ang na-record sa CCTV. Ayha kini nasunog. Kining ilawom ni ining mga nagtapunog ng mga kahon. Uy, adi na yung wire. Kaalan. Oh, Kamil. Tabangi ko. Oh, sige. Atong hawanan kining dapita. Ito mo ang imong flashlight diri sa tuo. Okay. Oh, ani arang akong ipangita. Unsa man kana? Mao kini ang black box. Konektado kini sa CCTV. Ug ani ang mga recordings dinhi. Ayha nasunog ang bahay ni Don Edmundo. Ato kini kuhaon. Ay isod sa imong bag. Kaalan. Okay. Nakita mo ba ka ng bultahan diya sa imong wang bahin? Nakakita ko. Sige, atong hinayon sa pag-abli. Ops. Hinay lang ha. Uno. Okay. Dos. Ay, duot. Hindi na. Nakita mo ba ang nakita? Kaalan. Oh, Kamil. Dagang mga armas. Klase-klase lang ang mga armas. Sige. Magkuha kita kutob sa itong madah. Ang upan, ato lang kining itago balik din eh. Oh, nai-shotgun, Kamil. Dalhan tani. Ayun na, bugat yun na. Oh, kanilang AK-45. Kaya AK-47. Tana, gamit ka na. Kining barit ang ako. Okay. Huwag na po yung sniper, oh. O kani, muna na siya. Yung katabang ni. Sniper rifle. Na po yung mga granada. Kining mga granada. Kuisod sa bag. Okay, igo na kini. Sakto na ni. Sige, ato isira kining puntahan. Dungan ta. Okay. Uno, dos. Sira na. Sira na. Una, kaalan. Sige, Okay. ako. Ako ang cover nimo. Sige. Tanah. Move. Maayo kay nasugdan nagtukod among construction dito sa Bay Asinda ni Don Edmundo. Ug ingon man ang hotel. Maayo kining pagya. Kadiyot lang. Tawagan ko na si Teniente Gimo. Teniente Gimo. This is Major Esguera. Kumusta? Yes, Major. Kasi ako igagalagan nimo, Major. Paminaw. Doon ako itugon kanimo. Unsa ka na, Major? Ipa-alerto ang imong mga tropa. Ug pabantay ang among pribadong pantalan. Kung man ang rest house. Ang pantalan ninyo, Major, ug ang rest house. O, Teniente. Paminaw. Doon ay moabot yung construction material din ang napita. Og kinahanglan nga inyo kini secure
Major! Construction supplier magana. Nganong amo pa magina hago-hago ag bantay. Kanimo, teniente. Kung ni kapasang otabangan, gidukol ta na ka. Ug dili lang ka na construction material, teniente. Doon na ka na mga palaman. Ug naibaw ka na kung unsang klaseng palaman. Oo, Major. Copy. I-secure na mo kutob sa mong mahimo ang maong mga kargamento aron way bisan kinsang unit ang makahilabot ngini. Mayo, teniente. Sige. Roger, Major. Over and out. Kaalan, Camille. bantay ang palibot. Mukatkat ko nining habog nga pangpang. Aron akong maaninaw ang ubos ug makita nako ang ilang mga kalihukan sa kinatubukan sa asinda kalubian. Sige, Camille. Sige, arin ako. Gamiton ko kining pisi nga dunay murag angkla sa tumoy. Pagkapaspas ni Camille ang kitkat. Abtik siya. Uy, dali ra kasi kanapot si babaw. Magbantay ng kudre. Aninawan ko ang tibok palibot. Niya kining teleskopyo kung gamiton. Uy, gipungkag nila ang mga parte sa bungtod. Sumay lang tukuron diha. Siguro mo na ka na ang ilang giplanong minahan. O iyan man, ang dito habig sa bay asinda. Nakusab sila building nga gitukod. O gilandscape pa ang palibot. Grabe kining mga tawhana. Ila na gid ang giangkon ang yuta ni Don Edmundo. Nao ko din aron makaadto kami sa laing dapit. Hinay lang kay napaintaw kay asawag anak tugaw na sa inyo. Hinay lang. Hiba impas diri. Oops. Kaalan, kumusta yung pagbantay? Okay ra, Camille. Mingaw man. Wala problema. Daghan gyud nakita diha sa babaw. Unsa man imong kita? Doon na sila'y gitukod ng mga building. O ila yung sugdan ang minahan. Bantugra nga grabe ang pagprotesta sa mga katawhan dito sa lungsod. Kung mao, kinahanglan nga na natay buhaton, Camille. Tinuod ka na, Kaalan. Dili mahimong madayon kining ilang plano. Kining sapa dire. Sigurado kining mahimong polluted. Kung ilan nang himo ang ilang minahan. Delikado kay kinis katawhan. Kinahanglan nga pangandaman ta kani Camille sa madaling panahon. Kinahanglan nga sulngon tanan ning dapita. Dili na ta magdali-dali. Ato unang pahibawon si Kaluis ug ang atong makaubanan. Apan sa di pa, doon na pa ko'y nahibawan nga laing mga teritoryo ni ining pamilya ni Major Isguera. Subayo nato kini. Oops. Kaniya na kita, Kaalan. Oops. Atong itago kining motor sa kasagbutan. O Camille, unsa man kining dapita, Camille? Mao kini ang rest house o pribado nga pantalan ni Gobernador Isguera. Mao ba? Naana gid private nga pantalan si Gobernador Isguera. Nga na sila kaadunahan. Kaalan.
Kita nimo habog kayong pader. Habog tuod. Makahibaw ka bang mukatkat ka alan? Ikaw na si kat-kat kamer, kaya ako rin lookout mo. Ako rin mabantay rin sa playbook. Sige. Sige. Kanang kahoy na nasa kilid sa pader akong rumbuhon. Uy. Mayo kay labong dahon kining mong kahoy. Sa magibuhat niya ng mga sundaw sa ubos. Ngano nagpositioning man na sila diha. Naghimo pa sila pakskol. Unsa man dapita sulungonon. Ang pantalan. Murag andam sila kay mudawat og dumudoong. Lain nila. Muna ako din eh. Oops. Hinay lang para dito masakpan. Kaalan. Kamer, kumusta yung magpagpaniid sa ibabaw? Klaro na ko kayang ilang ibuhat. Nanganda man sila, mura man sila sulungunon. Mo ba? Kinahanglan kitang makisayod nini. Kuha na to ang atong motorsiklo, mo palayo tayo ng dapita. Nakatug na ako makauban. Nindot na kayong hinanok ni Kaalan o Ginong Oscar. Muhinay ko gawa sa kusina. Nadawat na baka ni General Lamberte ang akong ipang report niya. Binagi sa text. Akong cellphone. Uy, reply dali siya. Patawagon ko niya. Magawas ko. Kinidapita. Huwag na yung makadugog na ko din eh. Tawagan ko yung number. Hello, Tio. Nadawat na ba ni mo akong mga mensahe? Nadawat na nako. Murag nilala maayo ang problema din hindapita. Mo lagi base sa imuhang report, sa imuhang pagtahok kanako, mas migrabe ang gimbuhaton sa mga abusado dihang dapita. Grabe yun. Unsa man kay among mahimo nini? Padayon lang mo sa buhat sa inyong mga angay buhaton dihang dapita. Doon ako'y gipada diha. Isip inyong mga backup kung ugaling magkaapiki ka mo. Salamat, Tio. Sige, good night. Mayo kay ani anak mo. Kaalan o Kaamer. Unsa may lagaw sa gawas? Mayong adlaw kaluis. Mapulang adlaw. Mapulang adlaw usab. Grabe kayo ang ilang mga gibuhat dito sa gawas. Ug daghan na kayo silang mga shipment karon nga para sa construction sa minahan o sa hotel nga pagatukuro nila ni Gobernador Isgira. Mawa. Gawas sa ilang mga shipment nga materyales, doon na kini palaman ng mga illegal nga mga droga. Ang mga animal. Unya. Doon na pod ko'y nahibalaan nga doon na sila dakong shipment sa mga armas na kinahanglan ato kining makuha. Kinahanglan nga ipahigayon ang pagsulong sa labing daling panahon. Kinahanglan yun. Kaya mintras na pa yung mga nagbarog ng mga kalbinhan dito. Kuyaw, mahurot gid nila. Tungod lang sa ilang personal nga interes.
Atong pagaplanohon og maayo kung unsaon ang maayo nga pagsulong aron sa ingon nga dili kita mabulilyaso. Kaluis. Kaamir, unsay plano mo? Mo propose ko atong bahin-bahinon ng atong grupo aron makuratan sila ug di sila makadipinsa pag-ayo. O, mayo. Mayo siguro kung mao kini itong pagkabaton. Dunay mo atake sa wang bahin, dunay sa tunga, ug dunay sa tuong bahin. Kana. Nindot na siya Kalois. Ug man atong dunganon ang pag-atake sa ilahang rest house ug dito pod sa asyenda aron magbahin-bahin pod ang mga tropa nga mo reinforce. Mayo nga sugyot. Kinahanglan nga kung malupig ang walang bahin, mubak up ang sa tuong bahin. Nagkasabot ba? Nakasabot. Nana, magkita-kita na ninyo pohon kung mapaynilisar na ang atong mga plano. Mahitungod sa pagsuong sa mga animal nga mga abusado. Ano ba ang tanan? Jutay ang kahilom. Doon na kita'y bagong mga mapulang manggugubat. Nga atong gipapil sa atong hugpong. Ania, si Ka-Alex. Ka-Alex! Ako si Ka-Alex. Ang bagong mapulang manggugubat gikan sa Visayas. Mao ka na si Ka-Alex. Usap po kini siya ka banggiitan sa pagkikaway. So, mga kauban, bastante na kining atong grupo. Aron sa pagpahigayon sa pagsulong sa mga abusado ng mga military. Nagkasinabot na ba kitang tanan? Yes, sir. Yes, sir. Lalo na, Kalois. Yes, sir. Kinahinay nagpananom ako mga kauban sa mga bomba. Mo'y nahinay na kong suod para itanom ko ng duha ka bomba sa mga heavy equipment. Oops. Nakasuod na ko. Maayo kay way nagbantay na ko. Uy, kinsa ka? Ngano nakasuod ka din eh? Wala na kailangan ako, Sarge. Ikaw katong gustong mubuot mapaligay sa bulldozer? Maayo kay nahinom ka, Sarge. Marikip! Hinay lang siya. Diri, tas tunga-tunga. Diri! Hinay lang ko. Ano man? Ayaw na magpalag na aron dili mabangag na imong bagol-bagol. Diri, tas tunga-tunga. Karon, ni ana tas tunga-tunga. Kabiloy! Ang mga remote sa mga bomba! Tira! Pusta sila! Kinahanglan mo ibilin! Tablahon, connect! Ano lang ko itong armas akong gumangon. Dali ko! Nga, nakadagan yung animal ay. May gani kinaabot ko diri sa Red Jerome. Karon tawagan ako si Major Isgira. Anara. Sir, Major Isgira, this is Sergeant Mercado. Gisong mi diri, sir. Kinsay ka son? Murag akong tanong, sir, mga rebelde ni sila, sir, nga buot nga mo panimalo, sir. Bal ni mga tawara. Sige, magpadala ko mga sakop din na napita. Copy, sir.
Hello, Teniente Gumo. This is Tingin mo, speaking sir. Pandamay mo mga tao. Patuwa sa asyenda. Tungod kay gisuong sila. Misong ang mga NPA sir. Oo, Teniente. Gisuong sa mga mapangahason ng atong asyenda. Sige Major, copy. Sige. Alright men! Position! 60 degrees! 90 degrees! Go! Dahil sa back! Tira! Fire! Hurot yung mga NPH mo ha! Huwag ka ito magsuong diri ha! Karoon, kinip! Animal! Ang akong mga kauban mo na ko! Dili! Parang apiki kami rin eh! Husto! Gamiton ko ang akong pagkailagaan he! Hili kumdot na nila! Karon, mupa-apo pa ko kanila! May pusil ka na ko! Sige! Pusil mo! Sulong mo diri! Pakita mo! Mga NPA! Kisa tumilubag sa liyog! Adil! Ikaw! Musta? Animal, di ko kapiyog niya. Pagkagus ka ni animal. Di tayo ka madutan ha? Di, suway at kay good edit. Wis, ulo ko tiya kini. Bisag asa ko ni maigon. Di ang nutlan. Tungod kay kublan ko. Sakon ko talaga. Parang patay ko rin kerahuan eh. Doon ay tinari sa baga kay nga gikuha. Mau ka na makadulot ka agop. Animal! Di tayo ka madutan ha? Niya ay tinalin siyang baga kaya akong gandam. Kaya ro, kabalo ko kay mura kinim kadutin mo. Ayaw ka na, idus lang ka na ko. Ayaw! Kini po! Dusla ako na ko mo antang. Patay ka lagi. Wala ko namatay. Oh, buhi pa na ha? Usban pa yun. Siya rin mabuhi pa. Nagsugod na ang binakbakay dito sa Asinda Kalubian ug nang hawa ng uban nilang sakop dinhi aron mo reinforce dito. Amo na kini higayon. Nana ko makauban. Nakapwesto ng uban. Tawagan ako si Kasani to sa pikas bahin. Kasani. Kamer. Nakaandam na mabuti ang dapita. Oo, Kamer. Natanom na ninyo ang mga bomba. Natanom na, Kamer. O sige, paghuwat lang sa akong sinyas. Kung makadungog magbuto dito sa sod, atake na yun mo. O pabuthan yung mga bomba diya sa pader. Klaro? Klaro, Kamer. Okay. Mulokso na ko nining. Akong kat-katan yung pader. Oops! Ay, naay nakabantay. Gamiton ko yung silencer. Kini! Ito isa. Karon, ilabay ko yung granada. Tira! Open fire! Open fire! Open fire! Sige, pahot na ito sila! Hot na sila! Huwag mabilin! Animal! Gisuong ko na ang among asinda. Ingon man ang among rich house. Pagkanibungkog nini.
Tawagan ko si Jigger. Kadugi pa mo tubagan ni animal. Papsi! Jigger! Usa may kabuang mo! Gisong atong asinda! Ang atong guest house! Giatake! Unya usaman! Ayaw ka pala ka, Papsi. Padulong namin ito. Para ma-reinforce. Kahinay ba ni mo glihog animal ka? Huwag ka nahimo! Relax lang. Mabawi na ito ang mga asinda. Siguro duhagil ha? Siguro... akong duhan... Animal! Oh, Papsi! Saan na mo mo? Animal dyan mga NPA. Ilang gisunog ang mga asinda. Dako kay damage. Ilabi na ang among rest house. Imbis to ami dito para mo reinforce. Di anon kung magbantay sa akong amahan. Kay atake. Makabawas lang minin yung mga tawhana mo. Kailangan sulngon na mo ang ilang kampo. Hello, Major Jigger. Bidot, what's your balita? Nahurot yun ang tao na to dali sa bahay asinda. Mga tao sa rest house. Wa mo inahimo. Aron tabangan na itong ubang mga sakop. Wag yun din may nahimo. Kay tungod namatay na po si tinyintig mo. Diba kublan man tong animal? Ug labaw sa tanan, dili to madutlan. Gituhog sa MP sa bagakay. Bagag kay Raday, kamatyan na tong tawhana. Animal kining mga NPA. Mali pa yung pag-abot. Mga mapulang manggugubat. Nagmalampuson kita sa atong plano sa pagsong sa mga animal ng mga sundawng abusado. Di ba mga kauban? Maglipay to, maglipay! Kalois, daghan kay kitang nakuha. Karon, mag-apod na gid atong mga kaubanan ining mga armas nga mga moderno. Di na ta maagwanta sa mga karaan nga garan. Di ana gid tay mga M16, M4, mga sniper rifles o uban pang mga kinahanglan nato. Tinuod ka na, Kamir! Mapasalamaton kay ko kaninyo. Tungod kay nagmalampuson ang atong pagsong sa mga animal. Bantog nga si Tinyintig mo. Napatay yun sa atong bagong kauban nga si Kalando. Ang taong kublan. Oo. Kalando, unsa ba imong gibuhat? Nga imo man tong napatay. May kay na ako'y naada nga tinalinsan nga bagakay. Nakabalita ko ato nga di siya madutlan, pero madutlan siya sa bagakay kay nay nagsulti nako. Ako sang giduslak sa bagakay siyang agtang sa asa nga parte siyang kalawasan kung namatay siya. Usa ka to. Kaintapan nga tingyente sa mga military. Apan abusado siya. May rapod nga nahanaw na sa nining kalibutan na. Abalos na kita. Uy, naay helicopter. Helicopter, naay po yung klaro. Dire! Tago ka umam! Tago! Animal ni sila. Nagpada siguro reinforcement ang ilahang mga kadaguan. Animal! Uy, hindi reinforcement ka, Luis. Kita ang gisong. Kita ang gisong! Pag kadimungkog nini! Uy, nasa mga bomba! Bangag sa lubog! Animal! Natultulan na hindi na kinakatuloy mo tangan.
Tago ka mo! Luwasa ang iyong mga kaugalingon! Luwasa! Ako tayo mahingo rin, pero sa Air Force yung atake. Delikado yung kami nini. Basin mo na kini ang among katapusan. Sir, ang sniper na to, atong gamiton. Dahil magkalaban. Papunto na to ang aeroplano. Uy, nalong tingin na itong machine gunner. Animal! Animal! Hindi lagi natin ni makaya. Dali, kasan eh. Manulot sa langob. Sige mo kauban, panunta sa langob. Hey, panunta! Kaluis, dali ka. Nato ni makaya Kaluis, mga aeroplano, masukyan sa punta. Okay, ang aeroplano. Dali na, Kaluis. Ikaw si Kaluis. Kaalang, dali, atong tabanon. Kubiran. Kaluis. Mamatay ko na naglaban sa demokrasya sa Pilipinas. Kaluis! Mao kani angay kaninyo. Syaro dili mo mapulbos din ang dapita. Mayra sad nga Air Force ang among gigamit. Ang dali ra ang pag-atake ngadto kanila sa ubos. Grabe, wala nga si Kaluis. Wala nga. Wala si Kaluis. Batay ka. Mga igsoon. Maminaw kayo, Berto. Pila na nabilin? Ka-Alex, pila na nabilin sa imong grupo? Siyam na lang ni Kamer. Kasani, sa imong grupo, pila na lang? 5 na lang ni Kamer. Kaalan, sa imong grupo, pila na lang? Napulo na lang yung kabuk. Sa akong grupo, di na pa'y 20. 44 na lang ta. Ugwa na si Kaluis. Naisahan ta niya itong mga sundaluha. Na siguro mga penetrator din ba? Nakatudlo sa husto ng lokasyon. Maong nagamitan ta nila sa Air Force. O ang mga Super Tucano o mga 829B attack helicopters ang ginagamit. Huwag itay nag-anan ni atong mga helicopter sa aeroplano. Iwa tayo anti-aircraft. Usay angay natong buhaton ani. Murigroup ta. Unsa man, maghuwat pabatas kamandoan sa komitiba kung kinsa ang musunod kang Kaluis o magsabot-sabot ta. Ikaw na lang. Gusto ba mo mubaws? Gusto! Yes, sir. Tanimawas na to si Kaluis. Sige, mangandam ta. Di na to nilugayon. Mamahuway ta karong gabi na. Ugma sa tuwang gabi sulungon ta ang panimay ni Major Isgira. Kinahanglan nga kumpleto itagdala. Kinahanglan. Sige, andama ninyo ang nahibilin na itong mga armas. Sakto pa ni. Doon ako'y plano nga hununaan. Ato kini pagkasabutan. O sa sunod nga gabi atong i-execute. Okay, uyon mi na. Uyon mi na. Sige, mientras tanto, ato unang paalimon kini mga samad natong ginagmay o gatong mga nagrabihan. Ato na silang papahuayon dire. Si Kaluis, kinahanglan nga ilubong na to. Oo, ato na siyang ilubong. Ilubong na nato si Kaluis. Ato siyang puston sa bandiras kalihukan. Usa ka baya.
Sa kabayani ang gibuhat ni Kalois. Sige, ato na ang buhaton! Katanla Sabino. Yun na. Ganun nadugay man ang shipment nga akong gipa-deliver. Sarento Pidot! Yes, Major Jigger! Doon ako, Dre. Usay akong ikalagan mo, Major Jigger. Diyan na ba ang mga sakyanan nga ni-deliver sa shipments? Murag wala pa man, Major Jigger. Kadugay ba? Oy! May mga niabot. Oy! Haha! Mao na kini sila! Kuwato na ako nga padiskarga na ang mga karga nila nga kontrabando. Karon, mga kauban, atake! Atake! Kinig-kinyog! Balay! Granada, labay na skit, kinip. Kining usakan granada para kay Kalois! Kaning sila kinay! Kaning RPG! Animal! Ipakalitan mi nila og pagsong! Wata ka batay ninyo! Wata ninyo! Lagi sa kabatay! Sugol ka mo! Kutom sa iyo mo! Sugol ka! Sugol ka! Ako lang may ginawa! Sugol! Sugol! Imamas! Animal! Nurot-urot ka din ako magkasagop! Kailan makaikas ko din ilapit ha! Pagdali ko! Asa ka paingon, Major Esguera. Kinsa ka? Ay kabala ka, mista. Gidakop ko ikaw sa ngan sa balaod sa Pilipinas. Surrender na lang ang malinawon. Ay nakagpalagya. Ikaw? Traidor ka, mista! Wa ako mag-traidor sa nasod. Ikaw ang traidor. Smuggler ka kayo, drug lord. Bastado ka. Ay nakagpatay batang lihok. Surrender ka sa kampo. Animal! Makahimo ka kanako nene! Dili ka masurrender!
human malumpak ang tigbayon sa kahako, pagpanlupig, pagpanawdaog o pangabuso sa tawhanong katungod. Mibanos ang kalinaw sa lalawigan sa Davao de Oro. Ipaningkamutan sa mga tinugyanan sa kagamhanan nga masilutan ang mga nakasa sa balaod o ipatuman ang tinudanay nga reforma aron maalagaran sa husto ang katawhang kapos nga nilupigan. Tungod niini, nibalik ang pagsalig sa katawhan sa kagamhanan. Sa inantigo o hinay-hinay nga paagi, ipasabot ni Kaamer kung Captain Oberton ang iyang mga kaubanan sakop sa Unit 52 sa Guerrilla Front sa NPA sa kabilihon sa kalinaw o pagpuyo nga malinaon ilawom sa landong sa tinuod nga demokrasya. Human ang pipila ka mga buwan, silang tanan mibalik na sa sabakan sa balaod. Ilang ipahimuslan ang mga programa sa gobyerno. Gihatagan sila sa amnestiya o gi-integrate sa KAFGO. Mauday ka na nahitabo sa akong amahan, lo? Ang imong amahan nga si Roland o Kaalan o Kalando mibalik sa asinda kalubian o iyang na-claim ang luna nga gitagana kaniya sigon sa lagda sa reformang pang-agraryo. Daghang mga kauban niyang sao ang nakabato na og mga yuta ug sila mitikan niini ug nagpuyong malinaw. Mao ba, lo? Sila usab ang nagpatunhay sa kahusay ug kalinaw sa mga dapit isip mga sako sa KAFGO. Apan wa mohunong ang imong amahan sa pagbugtaw sa iyang maayong kaugmaon. Siya mitungha pinaagi sa alas hangtod nga natapos niya ang sekundarya. Misud-usab siya sa senior high school o mitungha sa college. Human ang wow katuig, siya misud sa pagkasundao. Dito niya sa lawigan sa Samar nakahiwala ang imong inahan. Sanglit, daghan pa manggihapong mga daotang elemento sa lain-laing suok sa nasod. Gilabay siya sa nagkalaing lugar ubo sa unit ni Colonel Oberton. Mao ba, lo? Ni adtong 2 anyos ka pa lang dito sa Cotabato naapil ang imong amahan sa mga nabanhigan ug dito na disgrasya gyud siya o nakasurvive man upon nawadan sa iyang pananaw. Ug niini gipaagi siya sa rehabilitation o
Dito siya nag-training sa Area Vocational Rehabilitation Center 3 sa Zamboanga. Milabay ang katuigan o nahimo ng malampuson nga masahista ng imong amahan. Ang iyang maong skills ang iyang nagamit aron makaadto siya sa gawas sa nasod. Karon natuwa silang duha nagtrabaho uban sa imong inahan. Mao ikaw dinhi na magdako nako dinhi sa Cebu kay ila ka usang gibilin kay maglisod man sila ila kang dadon. Unyalo Karon nga usa ka tuig na lang ug mahuman ka na sa imong kurso nga criminology. Panikamuti gyud kay imo kining matapos ug kung mahimo ka na puhon nga pulis kanunay yun itatak sa imong hunahuna ang tinuod nga pagpanerbisyo ug ayaw gayud pagpatintal sa mga haylo sa dawtang mga tao. Ulo, huna-huna ikaw ang paglaom sa nasod Batanong Pilipino. ulo, pakigbatukan ko gyud ang dautan ug makigbisog ako alang sa katarungan. Og dinhi mga higala, natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Pakigbisog sa katarungan. Kining maong sugilanon, sinuwat og ubos direksyon ni Mr. J.A.M. Recording Technician, Fingers Machine Production, Music and Special Effects, Ferge Leono. Apan sa dili pa, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Roland Mokyala. Sa papel sa inahan ni Rolando kon Kaalan, Rebecca Arnado. Sa papel ni Homer Jansen, Jose Antonio Maraginot. Sa papel ni Major Jager Isguera, Erwin Basilonia. Sa papel sa amahan ni Major Isguera, Piryong Leono. Sa papel ni Sergeant Mercado, J. Mark Mercado. Sa papel ni Sargento Pilot, Alvin Militar. Sa papel ni Teniente Gimo, Ferge Leono. Sa papel ni Kalois, Pergoy Bogoy Leono. Og inabagan ning mga musunod, Chris Carl Sanchez, Nelson Sapiler, Marilo Sarriaga, Princess Julian Neri, Edmond Abakita Lianos. Hangtod sa sunod sugilanon, kini na lamang si Ferge Leono magaingon, dalaygon ng Diyos. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dahil sa kahirapan sa pagamutan, ang anak ko'y pinabayaan. Paningin ko ay nagdilim sa aking kalituhan. Dahas sa puso ko'y hindi ko na napigilan. Karayom ng kamatayan ang naging kahatulan sa sala kong bunga lang ng kagipitan. Ilang oras na lamang ang aking hinihingi.
sa isang kisap mata, ang buhay ko'y lilisan. Karayong ng katarungan aking matitikman, bayad sa sala kong nagawa'y kamatayan. Ilang aral lang ang aking napatunayan, bawat sala ay may katumbas na katarungan. Karayong ng kamatayan ay patuloy na iiral upang pigilan ang lahat ng kasalanan. Pag-ibig ni ina ay hindi ko nadama, kay tagal na pinagkait ang pangaral ni ama. Hinanap ko ang ligaya, ngunit di ko makita. Nilunod ko ang sarili ko sa alak at droga. Sa aking kalasingan ay di ko na napigilan. Hinalay ko ang dalagang wala namang kinalaman. Galit sa aking magulang, sa kanya ko pinapasan. Wala na siya nang magbalik ang aking katinuan.